Kaning imong gibalhinan nga Seventh-day Adventist nga imong gipasakupan karon ba? Naaba ni connection dito ni Kristo og sa mga apostoles. Yes or no? Pilting nakuha. Sige. Tres apo na to ha. Paatras ta gikan sa Pilipinas padulong pag Jerusalem kung naaba mo connection. Dali ra man ning moingon ta brad na ami connection. Sa taka isa ka mo tres up before ka magyama-yama niya raw. Ang connection na to dili sa litra kay ingon ka ang litra makapatay. Espirituhanon nga pagtuo, espirituhanon nga pagtulunan. Nganong nakakonek tungod kay ning tuo ning Kristo unya ingon si Pablo ang tanang motuo ni Kristo mao'y tinuod nga kaliwat ni Abraham unya ingon si Pablo Roma 2:28-29 kay ang pagkahuliyo dili sa gawas, dili sa pagkatinuli, dili sa dugo kundi diha sa kasing-kasing. Sa ato pa spiritually belief si Pablo nag-declare kung motuo kang Kristo nahimo kang na-connect kay ngano ikaw may tinuod nga kaliwat ni Abraham. Kasabot ka? Sige. Ako na tres apon dali ra man yung pag-ingon nga namoy connection. Spiritual belief gali. Tres apon na to ha. Kung naabagid tay connect, naabagid mo connection dire. Magsugod ta sa gitawag natong Pilipinas, paatras ta. Kanos naabot ang Seventh-day Adventist. Asa man nag-ugat gining kining kapunungan sa Seventh-day Adventist gisugdan gini asa man nag-ugat. Tana sama ra nagnatawa na baka panahon ni Magellan. Wala pa ko natawa sa panahon ni Magellan pero pagkat ko na buot ning tuod ning kos pagtuo ni Kristo. Mao ni nga nakunik na ko kang Kristo. No. Ani brada. Ako lang ko anon. Gikan sa Pilipinas. Unsa mong tuiga sa Pilipinas na abot ang Seventh-day Adventist dire? Tubag ta ka ang imong pangutana sa barag natawa na baka panahon ni Magellan. Tisapon na to tisapon. Kaya kung mo ingon mong connection ta, brad dili man dili pa sabot kay basa-basa kag Biblia na nakay connection. Ato sang tisapon daan ning inyong pagtulunan kay posible man ni kayo unsa man ni abot ra sa Badista dire way kadala-dala o sa bungan res basa-basa Biblia din dahil sa Badista. Tisapon ako ni. Dinhi sa Pilipinas kanus amo nagsugod. Tubag. Ang imong pangutana. Tukma na sa gingon ni Kristo. Isang yaw may balita sa tibok kalibutan. Mao nang na siya sa kanus amo nagsugod dire. Apil na address pag-abot sa Pilipinas dire sa mga gitawag og 906 9 panak tas Away klaro. 901 nadi ang linya ha ayo ko doktrinan mata 901. masa man di ka kapasa og doktrina wala No. Ato tisapon brad. Unsa mong tuiga nagsugod diri sa Pilipinas sa isa nang doktrina nimo kay nagdoktrina. Unya na lang ang doktrina imo kay mo up sa ta kani imong simbahan nga organisasyon karon nga imong gisudlan kung kano sa nagsugod diri sa Pilipinas. Nahimo tang espirituhanon tungod sa doktrina dili sa papel-papel nga written kay makapatay matod pa nimo. Espirituhanon ba? Lagi ba ako sa tres apon imposible man kay bad ganon na ay Seventh Adventist General Conference diri sa Pilipinas so may nangatagak rin kay langit. Tigi ta dire sa espirituhanong paglati dire sa doktrina ni sunod ba ka sa Ginoo wala. Amo lagi brad ako brad prinsipyo na ko ni ha paminawa ko ha. Ang prinsipyo na ko brad kung magtuon tag simbahan kung ihaban sa Ginoo wala ko makabasig doktrina. Kaya kung magbase ko sa doktrina, halos tanang simbahan karon ang doktrina na as Biblia nga nuwa ni matunood. So dinhita mag-trace out kung nag-ugat magining imong grupo karon. Kami na sa diri ko mag-trace up kung nag-ugat magining grupo nimo karon imong gipasakupan didto sa mga apostoles. Iniyon kang nag-ugat karon ang pangutana. Unsa man mong tuiga na abot diri sa Pilipinas? Tubag. Kaya na ko pamatun na ikaw kay koneksyon ni Kristo kay wa kay pagtuos polo kasi wala ko mga tanag babawi connection ug wala ang ikaw lang ako lang din siguroon ba kung unsa ka tinuod ni giingon mong natay connection sa Ginoo unsang tuiga mo na abot diri sa Pilipinas actually dili na kinahanglan kay pagtuo man ta sama ra nang dili kinahanglan importante nga na pulong sa Ginoo nakukunik ka kay ngano gituon ni no. Brad, dili buti pasabot nga gabasa kong Biblia nito o kus gisulat niya nagsabat mo ko nakakonek na ko sa Ginoo.
Kay halos tanan karon nga mga relihiyon nagbasa og Biblia. Ano wa man matinuod ni? Di mo negosyo. Oh, sige karon. Kung sa tuiga mo naabot diri sa Kanang Pilipinas. imong giingon nga nagbasa-basa ka po, sama na nang Wala lang, tuig lang akong gipangita, tuig lang. Tuig akong gipangita. wala ka nag-issue din doktrina. Nakahibalo ko sa tuig pero wa ta nagpanako diha. Istorya lang tuig, sharing man ning ato. Istorya lang tuig. Unsang tuiga? Doktrina di ka kabalo doktrina. Ano, Brad, dili ko magbase og doktrina sa kay kung doktrina nga atong gibasihan ang three angels. Mas una pa na siya siguro. Ang kaning mga kag-amores nga simbahan, parihor mo na mahulay sa Sabado anak, ang palasabas, Sabado gyud pahulay, mga reform. So dili na ato ni basihan kay gumabasit ang doktrina. Asa ba tinuod ninyo ano? Parihor mo mahulay sa Sabado. Ani lang. Unsa man yung mong tuigan na abot diri sa Pilipinas? Unsa mong tuigan na abot sa Pilipinas? Kaya na ako clarify. Naipit ko ani ba? Ay lagi pa. Ano lagi? Kami na. Nag-chat ko sa nag-comment ko sa inyo converted pastor ko no nga Katoliko na ron. Ingon niya na dili basihan ang gitawag sa kaluwasan ang pangalan kay conviction na nimo kung mao jud nimo. Wala alam ko mga tanang pangalan. Ang simpleng pangutana ko, ano ba? Para matris up yun nato nga naabad yun mo'y connection sa Ginoo sa mga apostolos. Mangutana lang sa ko kanila kung pangutana. I-clarify Unsa mga tuig lang. Unsa man tuiga mo kay sulat ako diri. Mutuo ba ka sa iyang giingon nga dili basihan ang pagkasinakop sa Katoliko nga membro na ka luwas na ka kung dili imuha ng conviction sa Ginoo mutuo ka to Ayaw sa ko layo man ang isyuhan nimo. Ayaw ko pangutana na. Di ani ba? Di ba niingon ka nga naamoy connection sa Ginoo ug sa mga apostolos? Karon pamina sa mga. Karon ako ning gisiguro kung unsa ka tinuod ning imong giingon nga natin connection. Ang simpleng pangutana ko magsugod lang sa Tadris Pilipinas ha. Magsugod lang sa Tadris Pilipinas. Pamina sa. Magsugod lang sa Tadris Pilipinas. Unsa mang tuiga na abot ang Seventh-day Adventist General Conference gikan sa gawa sa nasod padulong diri sa Pilipinas nga masangyawan ang mga Pinoy og Seventh-day Adventist. Unsang tuiga? Gitugot sa Ginoo ang pagsangyaw diri sa mga tuig kung sa tuiga. What year? Anak, kung gusto kang fix kanang 1901 to 1906. Sige. 1901 to 1906. Kaning 1901, butang na lang nato kanilang fix 1901. Kining 1901 naabot diri sa Pilipinas asa man gikan sa Japan, sa China, sa asa man gikan lugar gikan, asa man nagagikan kaning niabot diri sa 1901, asa ni nagagikan? Ang doktrina nila nagikan kang Kristo nga gikan sa Jerusalem. Di, Brad. Wala ko mangutanag kaning doktrina asa gagikan. Kani bang ang niabot ka organisasyon nga Seventh-day Adventist General Conference ni adtong 1901 to 1906 matod mo asa man gikan nga lugar nga niabot diri sa Pilipinas gikan ba ni Japan abot sa Pilipinas aning tuig 1901 asa man gikan na og Amerika sunod Amerika so diri ta sa Amerika focus ta sa Amerika so Amerika to Pilipinas now sa Amerika Brad kaning Amerika unsang tuiga nagsugod kaning diri ba kaning Seventh-day Adventist General Conference sa Amerika unsang tuiga nagsugod kana siya tungod sa request sa gobyerno nga nanay kinahanglan written nga papel nga ang organisasyon malistro 1863 tumagon ta para 1863 So kaning 1863 nga nagsugod sila asa man gikan ning pagtulon-ana di ba sa Amerika matod mo nagbuo silang Ellen Goldwhite kasi Ellen Goldwhite natawo mas Amerika nagbuo silang Ellen Goldwhite og organisasyon giparehistro sa kining gobyerno 1863 nya naabot diri sa Pilipinas 1901 pangutana diha sa Amerika ha
kinsa man gyud ang pinakauna nga nakapagkristiyano anang Amerika Okay. nga silang Ellen Goldwhite nakabaton og pagtulunan kinsa may unang tao nakapagkristiyano anang Amerika. Tubagon ta ka. Gikan sa Europa ni adtong 17 or 1772 kuha ko na sayo. Gikan gihapon sa Europa. Ang ilang pagtuo gikan sa Jerusalem. No, kinsa ba kinsay nakapagkristiyano wa ko mangutana gikan ba na sila diha asa gikan na kinsay nakapagkristiyano anang Amerika unang nakapagkristiyana kinsay unang Christian sa Amerika nga nakabato ng Amerika og Kung Kristyanismo. mangutana ka o kuang group of people na siya nga gikan sa Europa nga ning sakay sa barko nero dayon ning anhag Amerika mao na sila nagtupod sila gobyerno sa Amerika nga freedom of religion kay giluto sila dito sa gitawag og Europa. Asa imong source? Asa imong source? Asa imong source? Pagawas imong source. Paminaw. Parang pasabot ka. Parang pasabot ka. Gikan sa Europa, ning anha sila Amerika, kay gusto sila freedom. Gusto sila og kalinaw, wa na inulutosay. Dahil naghimo sila og gitawag og panggobyerno sa Amerika. Dayon kasagaran sa namuyo sa Amerika ron gikan nag Europa mamitaw nga naa sila celebration diha nga gitawag og Europe celebration anniversary. Karon kanang mga taga Europa naa na sila mga gitawag og ang uban ni ana nga mga magtutuo mga Sabbath keeper na history of history of the Reformation of the 17th century. Abidjan G. Mille. Oh, mo na siya nga kasay. Asa man na Brad, asa man na nimo nabasa nga source nga ang naabot diha is tawagan ning gikas Europa. Wala ka naminaw sa Mo'y pagpapilyo. nakapagkristiyano. Wala ka naminaw sa pagpapilyo. Unsa nga o libro ba? Unsa nga kanang imong gibasihan ana? Hindi na yung libro din sa sila akong nataon ha. Wala ko laptop din kay na thesis nga gihulaman. Lagi unsang libro na? Files na mga libro na dito sa laptop o na nga di ko madalit lantaw pero akong testinga. Gusto kag libro. Ha? Para makasabot ka? Unsa Naanay man na? mga libro. One lang, ani na lang. Unsa mga libro na? Na lang ko karong gitawag og tinga ko karon dili pa karon kay wala na akong laptop. Sige, wala gyud, wala. Diara ako motugan. Tapos maguna Base sa wala. United States History of America. Libro ni sa mga Sige. Amerikano ha. Gibase na ko ha. Region in America, United States History. Ang pinakaunang nakapagkristiyano ug unang niabot nga kristiyano sa Amerika kaniadtong tuig 1513 is mga Roman Catholic. Mao yon kani o dili? Okay. Ingon ani. Ang imong history nga gibasa na ako'y counterpart diyang history. Kung nangabot man po sila diha, so may problema na. Pero atong sa yan, i-grant na to. Paminaw. I-grant na to nga tinuod ang imong gibasa. Pero kung hano man majority sa Amerika mga dili katoliko gani gikan sa pagkabuo sa Amerika ikaduha pa na si gitawag Biden karon nga katoliko nga namuno nga presidente. But pasabot nga kana imong source i-grant na to na pero sakto pod ang akong source nga kanang namuyo sa Amerika gikan nag Europa nga mga nagtuon sa Biblia nga wala ning uyon sa pagtulon ang katoliko kay ngano kanang mga tao diha halos majority dili katoliko. Sa ato pa dili na ko na supakon pero ay pug supaka Yan, ang history. Pod. Yan na sad. Ang Katoliko sa Amerika 25%. Oh, So mas daghan kaysa lain nga mga sikta. Diyan ta magisgot og pilay rishos Katoliko diha. Diri ko sa history sa Amerika Katolik Romano ding naguna. Karon ang pangutana, si Ellen Goldwhite kay nagbuo man siyang organisasyon. Kinsa mang tawhanang nagsangyaw ni Ellen Goldwhite og pagtulunan na Sabado ang adlaw igpapahulay ha mo ni tuoy mo ni iwali da di mag-organize ya. Kinsa mang tawhana ang nakatudlo anang Ellen Goldwhite nga gikan mismo sa Jerusalem padulong sa Amerika. tubag. Tinaw nga tubag para ka makasabot. Ang nagtudlo mao ang pulong
sa Dios unya ang nagpalihok. Lagi. O, paminaw, Lagi. Dali na nga. Ay, tako. Yung unsa man ang Ayaw sa ko. pulong sa Dios, Brad. Yung unsa man ang pulong sa Dios, gidalagi ka Ayaw sa sa ko. Amerika. Ayaw sa ko. Ang sa ikon diri. Kinsang tawhan na tao kung gipangita, tao kay si Warren Basiril gipangutanan na ko ana. Maingon si Warren Basiril maingon si Warren Basiril na ay tao. Ay kita diri pangutana sa kuha para makabalos ka. Daro. Nangutana naman kag kinsay nagtudlo. Sultihan ta ka nga ang trabaho sa Holy Spirit mumando ni simong galamhan pinaagi sa pagbasa sa Biblia. Pagbasa sa Biblia, nabasa ang pulong sa Ginoo gisunod sa mga tao nga maikagon mutuo sa pulong sa Ginoo. Oh, ang buhat sa balang nga Diba? Espiritu. Wala mo mangutan nag-asa siya nagkakaton. Paminaw. Ang buhat sa balang nga Espiritu tigpaila sa sala sa kalibutan. Unsaon nga masukod ang imong sala, mapamatud-an nga nakasala ka, pinaagi kung naglapas bakal nagtuman sa pulong balaod sa Dios. Unya ang balang nga Espiritu tigpaila. Karon ang Katoliko wa man sila ning tuo sa pulong sa Dios, wa jud sila kay nagdala. Ay sa Brad. Layo kay mong tubag. Ang akong pangutana ba? Kinsang tawhana ang nagtudlo ni Eileen Goldwhite gikan sa Jerusalem padulong sa Amerika nga nagsangyaw aning Sabado morning adlaw ipapahulay, do pag-organize mo dahag simbahan kay kining simbahan na mo ni gikan is Ginoo. Kinsa mang tawhana gyud? Tihan lagi taka ni raw, gisultihan taka group of people ni nga naay mga tao nga nagpili na sa Adventism Seventh-day O kinsa man na? Kinsa mga tawhana na? Mga Waldenses nga mga tao nga nag-ila na sa Sabbath keeper. Dayon, Lagi ba? paminaw para makasabot suga. Dayon kining silang Mrs. White nagsigig tuon sa pulong sa Ginoo niya gusto mo tuban. Resort makaig nabasa nimo ang pulong sa Ginoo, nadungog nimo, nabasa nimo, di nimo tumanon, gusto ka kag langit, mao na nga ning tuman sila. Unya kay nagkayusa man ang ilang pagtuo, unya gigasahan ko sa Ginoo pinagis balan nga espiritu nakasulat og halos 2,000 to 5,000 ka articles unya nganlan ninyo buang, buti pasabot nga gigasahan siya sa Holy Spirit kay gitagna na diri sa buhat 2. Sige. Paminaw. Gitagna na diha nga sa kaulihang mga adlaw makakitag mga pananawon ang inyo mga batanong lalaki, batanong babae unya dili giingon man ni diri sa Lucas, si Lucas di sa buhat nga magkakitag mga pananawon natuman kining tagnaa tungod kay nagtuon mas Biblia unsaon nimo pag-ila si Mrs. White nga tinuod Isaias 8:20 ngadto sa kasuguan og pagpamatuod kung sila di magasulti nining pulunga sa pagkatinod walay kabuntagon alang kanila sa tupa tanan nga nagpaila magwabali messenger o unsa pa na basta di mo tudlo sa pulong sa Dios di mo tudlo sa balawon sa Dios ingon si Isaias ngit sa Sige, laing pangutana. Kaning giingon nimong mga wilderness nga mga tao nga matod nimo mauni nagsangyaw ni Eileen Goldwhite aning gitawag na tuog mga mensahe para makabalo sa Eileen Goldwhite nila sa Sabado. Asa man gikan ni mga tawhana ang ganing mga giingon mong wilderness? Paminaw. Ayaw ibutang lagi yung pulo nga wa nako pasantok nga mo na yung punto. Ingon ani. Di mo na imong giingon, di ba? Mention kag wilderness ganina. Sabta lagi akong gigon. Yaro. Oo. Sa na to ni Ron. Paminaw. Ang prinsipyo nga gikinabuhian sa adlaw ipapahulay daanan ni sa mga apostoles dahil sa wa pa ang silang Mrs. White na anak ko'y nagbantay nini mga Waldenses. Dayon, silang Mrs. White nagbasa pod og Biblia unya minanduan sa balan nga espiritu nga ang tao kung ikaw motuo sa pulong sa Dios wala kay libog motuo ka kay makuyawan kag di ka motuo kay isugba magkagkayo unya kung motuo ka langit ang imong padulngan kung ikaw nangandoy langit tuo ka sa pulong sa Ginoo nga mao Biblia karon kung paminaw kung moribatal ka ingno nako ka apil ang publiko nga naminaw nga pamatud-in ninyo nga adunay labaw sa Biblia nga doktrina Kristiyana unsa pa na No, dili ko mo ribatal. Dili ta succession. Dili ta succession. Paminaw lagi igo rami ning sunod
sa pulong sa Dios sa dihang nagbasa nakadungog sa mensahe nga unsa ka sagrado dining malang adlaw igo ang balang espiritu mo na si ayaw Sakyan ako ni imong Biblia, sakyan ako ni imong Biblia ang giingon. ayaw ninyo Sakyan ako ni imong Biblia ayaw ang ninyo giingon. kuha igahom ang Holy Spirit nga mopaila sa sala mumando nimo nagsalig na magud mo sa Santo Papa nagsalig na mo sa pari mo na nagsalig mo sa pagampo dito sa purgatorio nga wa sa Biblia mo na nga gikuhaan ninyo gahom ang Holy Spirit nga pailhon mo sa sala mo Ayaw ikaw na nga ni. nagtulad mo sa bisyo kay Brad, Brad, Brad. Sakyan ako ni giingon imong Biblia. sige sige Kaning Biblia nga gibasa ding Ellen Goodwhite nga nagabaton o nagabaw. Kinsa maging tawhana gadalaan ng Biblia gikan sa Jerusalem padulong diha sa Amerika para makabasa sa Ellen Goodwhite. Panguntahan na naman po kag kinsa tawhana general na siya No, aron makahibalo ta baro matris up na to nakakunik maging mo sa Ginoo. general na nga mga Kinsa maging tawhana na gadalaan ng Biblia gikan sa Jerusalem padulong dito sa Amerika aron makabasa sa Ellen Goodwhite anak kay posible man ang Biblia ay gibasa matagak lang ang kag langit. gitubag na ta ka nga group of people nga gikan Amerika nga wa na ko ang libro karon kay wala na ko ang gitawag og laptop karon pero gitubag ta ka ipaluap ko ugma nga naa ko history niya na nga gikan sa Europa giluto sila dito sa Papado dahil nianhag Amerika naghimo sila government sa Amerika nga freedom on sa imong gusto basta kay natong Lagi. economics lang that's why Brad, inani ba? Wala man ko pangutana nimo sa kadali lang kadala. ang Amerika ning tindog na sila nga gitawag og liberty nga nasod kay ngano naka-experience sila dito sa Europa nga dunay persecution ay kagubot diha sa Amerika nagpatindog sila og liberty walay gitawag og persecution nahitabo ang history nga imong gipangutana naay gitawag og group of people nga gikag Europa nanganhag Amerika naghimo og government sa Amerika. That's why nga dili katoliko ang kadaghanan diha kay kadaghanan mga Dili Brad, dinani ba wala ko mangutana. Biblia kay nga Asa ba ani paminaw ha sabtag gyud akong pangutana. Ato gininteres apon. Yan na kay gitug-an nga tuig kanus amo na abot diri gikan sa Pilipinas tuig 901 to 906 pag-abot dito sa Amerika gasugod mo. Wa man ko mangutana gikan ning Kristyanismo sa Amerika gikan ba ng Europe. Ang akong pangutana kaning Biblia nga gibasang Ellen Goodwhite kinsang tawhana nagdalaan ng Biblia gikan sa Jerusalem padulong sa Amerika. Kay aron makunik yung tagtinuod, makunik yung magtinuod dito kang Jesucristo. Hinganli daw. Anong di magkakasabot nga group of people gali nga ilang giimprinta ang Biblia makadaghan kay para ang tanang tao makabasa group of people di ka kasabot ang group of people Sige, group of people group of people. Sa group of people nga nagprint ang Biblia, nakaprinta sila Biblia sa Amerikano. Kaning Biblia nga ilang giprinta diin manigikan, di ba? Gikan magid butang nato dito sa Jerusalem para matrisap nato. Kaning Biblia nga ilang giprinta as gikan og Jerusalem kinsa maging tawhana gadala ana diri para gikan sa Jerusalem padulong Amerika aron ilang iprinta na. Naman ka nga gikan sa mga apostoles nagwali sila sa Minor Asia, sa Roma, sa Europa hantod nga ning katap ang mga first Christian nga sabat people dito Tao akong gipangita, tao. Makasabot ka ang nagdala higala igsuon gikan sa mga apostoles gidala ang pulong sa Dios sa Minor Asia, sa Europa first century, second century hantod na sudlan ni Constantino nga nagbalaod og Domingo hantod ning lingkod ang Papa nga naghimog balaod nga kinahanglan na din mo isundon ang Papa mo tong naay nilutosay dito pila ka mga toy mo bitong naay history sa Dark Ages karon ay na basa ni istorya na ay sala na i-present nag-trace na sa history nag-trace na sa history na ako history Unsa man ang istorya mo ha unsa nga page unsa nga volume na kung history ana mo na gingon nga dili na ko mapasa kay wala dili ang ayaw na lang nag-istorya kung wala kay i-present dire mo na explain na ka ha mo to nga di ang akong pangutana lang layo na kayo mong explanation ang akong pangutana ba paghingalan kag specific nga tao nga maoy hinungdan anang Biblia ha nagikan sa Jerusalem isa man nagidala ba na ni Pastor Bacalares gikan sa Jerusalem abot sa ay Amerika lagi kanio tubag ang tao name the person paminaw ang tubag ano paminaw ang kasaysayan nagingon nga di
sa mga apostoles hangtod nga gitawag na sudlan sa pagano si Constantino nga gidili na Wala pabangsa. lagi ko mangutanag diin gikan ang pagtulon-ana. Ang simpleng pangutana ko, kinsang tawhana ang nagdalaan ang Biblia gikan sa Jerusalem padulong diri sa Amerika, diri sa Amerika. Nagkrista. Karon ang hitabo nga didto sa Europa adunay ning butho nga mga gitawag og mga tao nga magtutuko og Biblia, silang John Wycliffe, silang Martin Luther, ning sanay po nilang pagpadako sa Biblia, kini dayong Waldenses nga grupo, nasa backkeeper, dayon kato dayong mga tao nga nisakay sa barko gikan Europa padog sa Amerika, nagdag Biblia, group of people ayaw pag-specific. Usa man ka? Dara. Nitubag si Bulawan, oh. Kauban nimo. Ingon ni Bulawan, akong basahon ning comment ni Bulawan ha. Lolo ni Eileen Goldwhite, ni kalagyo gikan sa Israel, paingon sa US, panahon sa pananakop. Sige, diri ko sa lolong Eileen Goldwhite. Kisa ngalan sa lolo ni Eileen Goldwhite gikan sa Israel, padulong Amerika. Paminaw. Inyo ng diskusyon ayaw ko. Ay, nitong anas Bulawan, oh. Nakahatag nag-close si Bulawan. Ikaw wala. Si Bulawan na lolo ni Eileen Goldwhite. Kisa ngalan sa lolong Eileen Goldwhite. Paminaw ka po. Inyuhan ang argumento, kamoy pag-istorya anak, kay paminaw sa ako. Si Bulawan. Nasayop si Bulawan, ani. Inyuhan na. Kamoy pag-istorya anak, kay inyuhan na nga, gitawag og iyaman na argumento. Si Bulawan, nanay, nahatag. Ayun kong pareho mong pagtuong Bulawan. Paminaw. Kining inyuhan na. Ikaw, wala man kay nahatag. Sa nalagklo, si Bulawan, nakahatag nagklo. Lolo ni Eileen Goldwhite. Disakyan ako ning klo ni Eileen. Disakyan ako ning klo ni Bulawan. Nga, lolo ni Eileen Goldwhite. Imo man gidinay. So, wag gid mo nagkasinabot. Di mo kasabot o group of people o kaan na lang kag answer, amo sakay na lang po ka. Ayun lagi. Ay, sa ato pa gaya-gayagar ni Bulawan. Di inyong pagtulunan niya gayagar. Wala ka kabalo sa iyang personal man natin yung mga sige kanang argumento ninyo. Sa personal nga ni comment pag kasi personal nga ni comment pag sa diris imong live. Inyuhan man ang argumento. Ayaw ko kapila-pila anak. Okay, wala man ko mangutana nimo og group of people. Wala man ko mangutana nimo og group of people. Ang akong pangutana ba, kinsang tawhana ang nagdala adila sa balikan sa nato ning Pilipinas. Naabot mo diri sa Pilipinas tuig 1901 to 1906. Ay sa paminaw sa lagi paminaw. Kinsang tawhana karon nagdalaan ng Seventh Day Adventist gikas Amerika padulong diri sa Pilipinas. Balik doktrina. Sa ako nato ni ayaw yung doktrina kay succession ta. Espirituhanon ang atong pagtuo diri sa Ay na, maabot ang doktrina ani baboy ra magsabado tuyok ani. Ang atong gitris up ani apostolic succession ba ang pagka-connection nato dito sa Ginoo padulong hantod karon. So gitris up na ko karon. Paminaw ba? Gitris up na ko karon. Kinsang tawhana aning 1901 gadalaan na gikas Amerika. So man naba mo missionaryong pastor gikan dito sa Amerika, nisangyaw dire. Balik-balik ka sa mga argumento din sa doktrina na ibahin sa Tubaga lang. So ka doktrina para makasabot ang katawan. Kaya sa nang imong doktrina kay dili man doktrina ang atong pangita dire. Sa pagmaingon mo namoy 100 ka doktrina. Ang imong deklarasyon ganina, paminaw ha, nga naamoy connection sa mga apostoles og ni Kristo. Nakatug-an na ka 1909 mo naabot diri sa Pilipinas. Ang 1901, ang pangutana, kinsang tawhana nagdala anak diri sa Pilipinas. Tubagon ta ka. Kaming mga Adventista. Name. Paminaw. Parang kasabot ka. Kaming mga Adventista, wala mi nagmatter o kinsa mga tawhana kay ngano ang dungog ug himaya among ipasidungog ngadto sa balaan nga espiritu ngadto sa Dios nga mo'y nagamit na ng tawhana. Ug moingon kag nakaila ko pero dili na mo na doktrina nga among himuag pasidunggan. Sige. Nakaila man ka hinganli ko no. Paminaw kadot. Wala jud mi doktrina nga mo pasidungog og pastor, mo pasidungog og kanang mga tao. Ako, nakapatukod ko sa ka-church. Pero kuman ako sa gitawag o kining kirya,
Human na ako tibiya, wala na ko i-credit ang dungog nga ako'y nag-ugmad ato. Kundi i-credit na to sa balaan nga espiritu sa Dios. O wala may doktrina nga pasidunggan ang mga taong nag-ugmad. Mo na nga. Brad, nani ba? Wala ko mangutana nimo kung gipasidunggan ba ning mga pastor. Sa kadali lang kadali. Brad. Wala ko mangutana nimo kung gipasidunggan ba ning inyong mga pastor. Wa man. Ang ako din ba ang natay gitawag na tong apostolic succession. Kay giklima nimo karon nga connection mo sa Ginoo sa mga apostoles. Para para malantaw ginatog Tinuod, batris up na tog naa ba gid mo connection didto. Paminaw sa aning 1901 kinsa mang tawhana nga gikan sa Amerika niabot sa Pilipinas ug nagsangyaw anang Seventh Day Adventist General Conference. Ayan gitubag taga Spinaw nga tubag. Ang tubag na to, tubag na mo, ang atong isiri succession sa gitawag mo gani pagtuo. Karon ako pamatud-an nga kamo wala mo'y succession sa espirituhan ng pagtuo. Ayaw na kay malangay tana. Ang ako lang ba, kanibang ni ang gitawag na to 1909 gikan sa Amerika, kinsa mang tawhana nagsangyaw ana dinhi sa Pilipinas. Batita, pamatud-an ako wa mo'y espirituhan ng succession. Ayaw, Brad. Istorya ta ay panghagit og debate. Kay debate na tunduhan wa man ka nagsilbi. Ipasukol siga po nga pamatud-an ako nga wala mo'y espirituhan ng succession. Dili ba atong tres ako ni. Brad, mura mag-away ning imong programa, Brad. Unsaon ako pagdawat aning giingon nimong apostolic succession sa paminaw ko gali. Unsaon ako pagtuo aning giingon nimo karon nga naa mo'y succession gikan sa mga apostoles ug ni Kristo. Dili lang daan sa Pilipinas o gikas Amerika kinsa tawhana gadalawa na katugaan. Because we are talking a spiritual concept. That's why No, we're not talking here about spiritual concept. We are talking here about apostolic succession. So we have to trace up your we have to trace up the beginning of your organization. Kung naabag kay connection gikas mga apostoles, sayon ra pag-claim, sayon ra pag-angkon nga naay connection. Ang question, bagsak man nga ang mga gapo katoliko walay espiritu ng succession sa mga apostoles ug kang hinanggaw man na. Ang gapo katoliko wala sa hinanggaw man na. Sukli, kung kaya ka kabarog. Tanawa ha. Ang giingon mo karon nga naa may connection sa apostoles, dali ra kay paglito ka na. We are talking ang gitris up na ko karon diri sa Pilipinas gikan sa Amerika kung kinsang tawhanang naabot sa gikan sa Amerika padulong sa Pilipinas aron mosaysay aning Adventist nga pagtuo nimo. Wala man kay natugdan. Tungod kay dili na mo na doktrina magpasidungog og tao unya karon wala dili Brad it doesn't wala na koy pakialaman na pasidunggan ba na ninyo wala na koy pakialaman na ang ako alang ba ato lang kinsa mag yung responsableng tao gadala na diri paminaw kaya na kong pamatud-an og debate ta nga wa moy pamatud-an ako nga wala ana ayo ko gidagadagan anang debate Brad kay sa atong debate duha na syakoy na magali ka Ngano makidebate magkadri nako? Debate nako sharing maning ato, sharing maning. So labi ta ko live nimo kay sharing ato sa konsepto sa sa tawana. Sa konsepto sa succession spiritual among gituhan. Buti pa sabot naka-success midway nami succession tungod kay unsay gisunod sa mga apostoles ning sunod pod ni. Brad inani ha. Brother. Imo mang na mura kag nangutana bag na tao na ba ka panahon ni Manzilan? Siyempre wala. Dili na pangutana. Ani migo ha. It doesn't mean manggod migo nga gabasa-basa kog Biblia ni sunod ko sumando sa Biblia nagsabat pug ko pareho tag doktrina lahi lang tag relihiyon naa na may connection sa apostoles. Di man na mo rason. Akong gitris up karon kung naa ba mo connection sa mga apostoles ningon kag karon ang question atong tris apon yung kung diin ga ugat ningi ang inyong simbahan gikan dai sa pamina sa ba mo explain pa ko ang apostolic succession wala magmatter og spiritual ba nang imong gibasa dag unsa na kining mga responsableng tao nato atong pangutan-on karon kung nakaabot ba gining imong organisasyon balik sa mga apostoles
Karon pa lang daan, ug di ka katugan. Karon pa lang daan, ug di ka katugan og kinsang tawhana nagdala anak diri sa Pilipinas. Unsaon? Putol na kagi nga moingon pa kag naakay tawag aning ang koneksyon sa mga apostoles na. Putol naman dai kagi ka sa Amerika. Ang kasaysayan diri nagingon nga ang papadong Roma ang ilang mga sulugoon naghimo og tanyag nga kinahanglan tahuron pangpapa sa ayaw lagi nang papados Roma. Ayaw kong gidagandagan na ng mga tapika, Brad. Ayaw kong gidagandagan na. Ayaw kong gidagandagan na. Imo ko kakasabot. Ayaw kong gidagandagan na. Sige na ipit na magugani mo nang idagan lang gano'n mo, ana. Paminaw. Neraw, ang tubag. Nganong moingon ka ganang succession. Tungod kay gipankamutan sa Roma nga mawala ng mga tawhana magtago-tago o niya karon gipaningkamutan nila nga mawala ang mga history sa mga gitawag og connection sa nagtutunan gipaningkamutan nga mawala ang ilang mga sinulat. That's why nga giimpluwensyahan nila ang mga magsusulat. Karon walay lain nga valid nga tuhuan nato kining Biblia kay wa jud ni nahilabtan sa Romano Katoliko kay under protected ni siya sa pulong sa Dios. So bingon ka sa section na history na ako'y magbasa nero gipaningkamutan sa Romano Papado. Sige. Naminaw ako. Of the Church of Reformation gipaningkamutan sa mga papado sa Romano Katoliko nga walaon ang kasaysayan anang mga tawanan kanang mga personahe kanang mga personahe nga mahitabo nga kanang ilang mga sulat makunik-kunik succession tungod kay sila may nagkaroon sa kalibutan. That's why nako history ana nga gipaningkamutan lang nga wala. That's why nga kung kag succession papel dili na ko magka-interesa nang imong history. Ani lang, balikon jud ako. Butata kani. Asasin no, dili na iso na to dire. Ayaw kong dagan-dagana ng imong history. Dili ko bisan pag unsaon nimo kung paon anang imuhang mananap diha ka imong librong mananap di na ko kagat di ko makagat ana butata kani history dili ko makagat nga naman in the first place dili ko na issue ni kay yung tatag succession ang akong pangutana ni ayaw kong lipata ha ang akong pangutana mao ni gikan sa Amerika padulong sa Pilipinas unsang tuiga lingon ka 1901. Kinsang tawhana nagdala anak diri gikas Amerika padulong sa Pilipinas. Karon og masulti na kung tawhana unsa may tuwan magiundang na kasi mo mga binugo. Ano, ayaw ko siring maning ato, ayaw ko gi-challenge. Siring maning ato. Aron mahibal-an nato karon og kana naabag gid mo'y connection sa mga apostoles. Itugan ra gud mo Brad ang gadala anak diri Brad si Kuan Brad. Tugan na ba? Nonsense. Una nga gitawag og i-challenge ta ka og ano ko. Nonsense dili man na nonsense Brad. Sa mga taong di makatubag nonsense. Wa man ilabot sa issue doktrina. Unsa man wala apostolic succession man ang ato. Apostolic succession. So pagka-apostolic succession, naagid tay tao nga matug-an nato nga makatris up gikan sa Amerika padulong sa Pilipinas, gikan sa Amerika diha sa Amerika gasugod padulong sa Jerusalem. Naman kita na. Gitubag taka. Ang tubag nako, ang succession niya ang tubago gipaningkamutan sa Romanong papado pagwali sa mga history sa mga succession sa nagdala sa Biblia. Ayaw lagi pagbot-buot. Ang akong pangutana ba, kinsang tawhana nga nagdalaan ng Seventh-day Adventist General Conference arong yaw-yawan ni Pilipinas anang pagtulunan ninyo gikas Amerika? Lagi kini usa na ni si Robert Caldwell 1905 nanitabo. Ano tilabara jud mo gulo Nansis po. Si Robert Caldwell. Sige. Si Robert Caldwell. Okay, si Robert Caldwell. Sige na. At least nakaingalan ka. Robert Caldwell. Si Robert Caldwell ba? Paminaw sa, di ba? Si Robert Caldwell, unsa man siyang tuiga naggikas Amerika 1901 kay mao may pag-abot niya dire. Kadala nga. Paminaw sa kay sa aning mga panahona si Robert Caldwell gikan sa Amerika. Daw kaning Amerika ako ginitrisapon jud nato niya. Kinsang tawhana karon gikan sa Jerusalem padulong sa Amerika nga nagsangyaw og Seventh-day Adventist General Conference para makabato ng Amerikano kay i-deny man gid mo nga ang nakapagkristiyano di aning Amerika is ang Catholic Church Roman. Karon kinsang tawhana ang gisugo gikan sa Jerusalem
gisugo ni Kristo nga niabot sa Amerika aron pagsangyaw anang giingnan nimong Sabado. Basahon na to sa Biblia. Kinsang tawhana. Ah, Basahon sige. to. Tao ha. Basahon Sige. na to. Paminaw. Gusto mag-teksto for teksto. Paminaw. Wala ko mangutanag teksto por teksto. Wa po ko mangutanan nimo asa mabasa. Ang akong pangutana lang, simple lang. Ang akong pangutana, no. Dili, wala man ko mangutana nimo brad ug asa mabasa kung sang sitasa. Tawhana, imong kakin sa tawhana, dili nagsugod sa Jerusalem mo siya. Ingon si Jesus sa ginoo diba. Busa panglakaw kamo, himuan ninyo matinud-an, ang kanusuran, o pamautismo sila sa ngalan sa Tuhan, sa Anak, sa Espiritu Santo, nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo, o tanawa ako pag-uban kaninyo, kanunay hantos katapusan ang iyang gisultihan. Una, mga apostoles, o niya ipatudlo, ang natudlo na, nasulti na, o niya ang katoliko, nagdugang-dugang, nga wa nagitudlo. Wa nagitudlo. Pagkapili na pagkapili. So, nangutana lang kung kinsang tawhana, ang giingon nimo, gibasahan ko nimo sita sa Biblia ang apostoles. Ang question, kinsa sa mga 12 ka apostoles, 11 na malana, kay wa namatay masudas ana. Kinsa sa 11, 12 pa namatay na sudas ana. Ilistan ba ni pag-abot sa buhat? Noon sa bagagi, pulihan ni. Wala, at that time nga gisugo na, wala pa sa San Matias ana. Ang pangutana nako, sa 11 ka mga apostoles, kinsang apostolesa nga naabot sa Amerika aron gisangyawan si Ellen G. White og Sabado? Ang bugukan ni pangutana, wa pa nataw ang Amerika ng panahon na. Kaingon nangutana ko nimo kinsa man tawhana nga naabot sa Amerika gikan sa Jerusalem mao'y nagsangyaw anang Kristyanismo ha. Ang giingon ka gibasahan ko nimo Biblia kanang San Mateo 28:19 adulong 20. Ang pangutana ko mao, ang pangutana ko mao, kinsa sa mga apostoles, 11 ka mga apostoles nga niabot sa Amerika gikan Jerusalem para sangyaw anang pagtulon-ana. Ang Amerika kaniadto wala pa na sila ilang nga nasod sa panahon ni Jesus. Wala lagi ba? Wa ko mangutanag na ilan na banag wala. Ay, wala ko mangutanag na ilan na banag wala. Muna nga Ang pangutana ako mao. Paminaw sa mao bitaw na nga akong giingon nimo ang imong pangutana pang grade 1 kay sama na sa giingon nimo nga natawo na bakas panahon manzinan nya nangutana ka panahon sa Jerusalem wala pa na tao wa pa na ila ang Amerika ni panahon. Giklaro na ko ha. Paminaw ha. Tungod ginusa nimo. Ya. Niingon ka nga ang kining nangutana ko nimo kinsang tawhana kagikan sa Jerusalem nga sakop ni Kristo ang misangyaw anang pagtulon-ana sa 70th Adventist General Conference para makabaton ang si Ellen Goldwhite anang pagtulon-ana og mag-organize siya diha. Kay posible makay si Ellen Goldwhite mag-organize sa giyaha daw sa masangyaw karon ang pangutana imong gitubag na parang sa tawo. Basta ka. Biblia. Sige. Basa mo kag Biblia San Mateo 28:19-20. Ang gisugo apostoles. Ang pangutana, kinsa sa mga 11 ka apostoles ang gisugo ang niabot diha sa Amerika aron sangyawan si Ellen G. White? Unsang tuiga? Itubang tagag gitawag hermeneutic study. Time, place, and all. That's why gitubang taga the time of the apostle. America is not Ay ko ginilisa, Brad. Ay ko ginilisa. America is not recognized as country. That's why. Kay Bisaya raning mo kay istorya. Ang sugo sa Ginoo, go to the world and preach the gospel to all nations. Yan ang Kinsa panahon naging apostolisa naabot? Kinsa mga apostolisa naabot sa Amerika aron isangyaw ng pagtulon-ana? Kay ingon man ka apostoles diaw. Yan ang panahon na sugo sa Dios o niya ingon makagahan nagikan gitubagta ka nga gikan sa Jerusalem mipasangyaw sa tibok kalibutan part sa sugo sa Ginoo natuman abot sa Amerika sa panahon ni Jesus Christ wala pa na recognize ang Amerika as a country. Nagkasabot na ka? Brad, wala mo ko mangutanag na recognize ba ning Amerika? Sabot lang ta ka. Ang giingon nimo masangyawan di ay na si Ellen Goldwhite og pagtulon-an ni ining kinangutana mo kuno mo nga si Ellen Goldwhite nganong ga-organize man na siya danag yang organisasyon nga Adventista tungod kay naitaw nga nagsangyaw niya mo tong gitris up nako
kinsa mang tawhana ang nagsangyaw ni Eileen Goldwhite diha nga makabaton siya ng pagtulunan na ay sapaw ay sapaw. Group of people. Kinsang tawhana nga nagsangyaw ni Eileen White na makabaton siya aning ni ang pagtulunan. Minusan mo balanse. Niingon ka nga, ay gusto kang tawo? Gusto kang tawo? Pasanta ka, tanam kang tawo. So ang imong gibasa karon sa Biblia, ang San Mateo 28, 19, 20. Sa igor mo kung gatusap sa mong gingon. Karon ang pangutanan nako mao ni. Kay imo man gipasangil yung mga apostoles. Kinsa sa mga 12, 11 ka apostoles ang niabot sa Amerika aron gisangyawan si Eileen Goldwhite ug mag-organize sa 7th Adventist General Conference. Pangutanan ginina, asa nagikan ang gitawag og tudlo ni Eileen White o niya ningon na po motong giingon ta ka gikan sa Amerika o niya kinsa mga agikan sa Jerusalem kinsa mga tawana gitubag ta kag mga apostoles sumalas babasa o niya utana ka karon nga kinsa nga apostolisa sa panahon niya na wala pa ni-recognize ang Amerika as a country. That's why nga long years before ang mensahe sa Ginoo pinagi sa buhat sa balan nga espiritu nagmando sa mga tao ipasangyaw o niya gitubag ta kag gini na nga kinsa mga tawana group of people nga gikan sa Europa nga naghimo gobyerno sa Amerika. Mo na nga kung makasabot ka sa akong explanation Wala lagi ko, Brad. Wala man ko mangutana og ang group of people ba gobyerno ba sa Europe nabot sa Amerika wa man. Ya, isa paminaw sa. Ang isa kay putol na imong succession nartag tuyok-tuyok Amerikano ron. Ya paunsa man nga makakonekta mo sa Ginoo. Gitresap na ko. Ya paminaw ha. Ang giingon ko kinsa ba paminawa sa ko ba kay bato sinagtanay ta ay sa challenge ni mo lam ra pagka di man sa libati kay imo dilawgaw di man sa di ka katubag ihan kay ngano ang imong utok na nag-answer na ano niya sultihan kag pagpasabot group of people mangita jud kag nga paminaw sa ha ang history niyo di paminaw ang history niyo nga gipaningkamutan sa papado pagwalag sa kasaysayan sa mga nagdalas pulong sa Dios aron ang ilahang doktrina mapalabon history ni siya the Virgin history of the Reformation of the 16th century mao ni siya ang gisgutan kun dili niyo dawaton mao pa ako pabasahon nimo ha nila ang gitawag ko paminaw sa kanto paminaw layo kasi yung tubag layo kayo paminaw basahon sa kao apan itutok kung hisguti ang reformasyon ni Britain sa Britain og nagtapat sa pagpasakop nini ilalom sa iyang gahom sa ikaunong siglo gikabig sa iyang mga missionary ang pagano nga sa gidawat wala na manas po gidawat sila uban ang talipay sa mapahitason nga mga luob og ilang gibaylo ang linibos pagkupot sa Romanista nga pagtuo sa pag-uswag sa buhaton ang mga pangulos papado ug ang ilang mga kinabig na nakahibalag sa karaan nga mga Kristohanon nakita ang mga dako nga kalainan ug lahi nga pagpundok yano mapinubsanon ug nagsukat sa kasulatan ang kinaiya o pagtulunan o pamatasan samtang naguna nagpakita sa pagkamatuutuhon pagbawal o kahambog sa papado ang mga sinugo gikan sa Roma nagmando nga kini mga simbahang Kristohanon moilas pagkahalabing hataas sa langdon nga papa malumong mitubag ang mga Briton nga naghandom sila sa paghigugma sa tanan nga katawhan ug ang papa dili angayan nga mahimo nga labing hataas nga iglesia ug ang ilang pahayag kaniya mao lamang kanang pagpasakop nga angay usab sa matag sumusunod ni Kristo. So subli nga pangahas ang gihimo aron sa pag-awhag sa ilang pagpasakop sa Roma apan kining mapinubsanon nga mga Kristohanon nga nahibulong sa garbo nga gipakita sa iyang mga pinadala lig-on nga mitubag nga walay lain nga nailhan nga agalon gawas kang Kristo na padayag karon ang matuod nga espiritu sa papado matod sa Pangulo sa Romanista kining padala kon dili brad kon dili ninyo dawaton ang mga kaigsunan nga nagagda kaninyo sa pakigdait makadawat kamo og mga kaaway nga magdala kaninyo og gubat kon dili kamo makighiusa kanamo sa pagpakita sa mga sasod sa paagi sa kinabuhi inyong madawat gikan kanila ang hampak sa kamatayon gisaywal
gisaywat unya dili gipaningkamutan sa komunista nga ang mga tawo nagdala sa pulong sa Ginoo mawala ang ilang kasaysayan o niya No. gitabunan nila o Yara. sakto. No. Ani. Nakabasa na kong history, Brad. Ang nabasa na kong history, English o Tagalog. Pero wa pa ko kabasa history ng Bisaya. Kung ani ko tinuod, kani imong gigamit na kong away, nilinggod way to dili. Ang referensya nga akong gigamit kining History of the Reformation 16th century. O, kani bang libro ha imong gibasa Ang ron? akong gibasa karon ang History of the Reformation. Ang Ipakita ang libro nimo. Ipakita imong libro. pero ang akong gibasa kining History of the Reformation. Ayaw kong pangilad kay kani ang imong gibasa. History of the Reformation. Wala walay history na Bisaya ang content. Karon. Kang imong gibasa nakabasa na ko ana kanilang libro ha mao na. Karon, basahan ka kag Karon. history nga Bisaya. Dara paminaw sa. Ingon ka ay di lang na murag nalipay kaning tungoda ba kay sakay ko sa imong libro. Di lang ko na ako na isalikway imong ang statement. Berita. Di na kabuhian ani. Kay nga nung Kasuko, relax lang, kalma. Basahan ta kag word story Diba? nga Bisaya karon. O ang Bisaya Tagalog. Kalma lang. Brad, di ba? Nangutana ko nimo ganina kung kinsa ang nagsangyaw ni kinsang tawhana nagsangyaw ni Eileen Goldwhite. Dili Ay, sa. buhian ini. Brad, dili na ko musakay ana Brad kay ngano man lipaton ko nimo ana. Kay ning angkon ka i-clear na Dili ta balik ta si Syo. Sakyan na gali ko na kong gamay. ayaw pag Ay, lagi-lagi unya na kinapata sa apostolic succession. once nga nasipyat Na simi na ipit na kadilo mo nang nangita na lang kaglusot nga para makagawas yung kaning isyu ha. Hindi na ko nilukat na. Kay apostolic succession karon. Ayaw sa. O, dili. Ayaw gila. Tubaga, tinuod ba na imong ingon nga walay Bisaya, walay Tagalog, kay English na ang story karon. Dili. Akong nabasa. Wala pa ko kabasa, paminawa, kung naay kasaysayan nga Bisaya, maayo. Karon. Pero sa ako lang, wala pa ko kabasa ng librong kasaysayan Bisaya ang content. So, dili na lang tayo mag-isgot ana, kay balikan ako ng apostolic succession. Kay nakabalor ako nga nangita ra kag lusot din karon para mawala ning atong apostolic succession. So, dili ta. Ay, pangutot ulo. Ingon ko ganina, nga si kinsa pa'y nagkuan ni Eileen Goldwhite. Ingon ko ganina, kinsa ba nagsangyaw tawhanang gasangyaw ni Eileen Goldwhite nga makabaton siya o gitawag na tog Kristyanismo nga mapuo siya nga muli Sabado, panisangyaw na mag-organize siya og Seventh-day Adventist. Ang giingon nimo gusto kang tao? Di basahan ko nimo Biblia. Ang gikutlo nimo sa Biblia, ayo dilagi ko mo sakay na imong istorya kay malawala ta succession ani. Ngano magkapaka-bright Wala ko ningong nagpaka-bright. Magpaka-bright namakag may ka karon. Ako ron Sa kadali lang ba? Brad, ang ako ba? Paminawas ako. Hilakon. Di magsilbi. Namula ka no. Dili magsilbi. Di magsilbi. Kaya gigang na kung sinultong mo. Ani ba? Kinsa sa mga 12 ka mga apostolos, kinsa sa mga 12 ka apostolos ang niabot sa Amerika aron sa nyawan si Eileen Goldwhite. Kinsa man? Gitawag og pagka feeling bright. Wala maghay gitawag. Wala ko nagpa-feeling bright, Brad. Ningon ko nagpa-feeling bright ko. In fact, nagpaubos pa ko kay ngano man, dara akong ingon no. Oy, di ba? Wala ko nagpa-feeling bright. Ang ako nagpaubos ko ba nga wala pa ko'y nabasa nga kasaysayan nga Bisaya. Ang akong nabasa English o Tagalog. Wala ko'y nahibalan, paminaw sa, wala ko'y nahibalan nga kasaysayan nga Bisaya. Pero kung naamang galing kay kasaysayan nga Bisaya, it's better para masabtan na itong tinuod. Pero ang atong issue din ni karon apostolic succession, biyaan sa lang nato na, kanahimong kasaysayan. Initar kag lusot diri para mawala ning atong apostolic succession. Di ara. Kinsa sa mga 12 ka mga apostoles na abot sa Amerika gisangyawan si Eileen Goldwhite. Pag nataka ni ana, nga di sa maabot kay wa pa ni-recognize ng gitawag og American Nang ka nga, nangita kong tao, kinsang tawhana, ang nakapasangyaw ni Eileen Goldwhite na makabaton sa Kristyanismo, makabaton sa aning gitawag na tog Sabado, adlang ipapahulay, doktrina na isangyaw sa Amerika, pag-organize diya. Ang imong gikutlo, ang Mateo 28:19-20. So, nasabot na to,
Nga mga apostoles Paminaw, nga gisugo paminaw. diha karon mutos atas Paminaw, apostoles. paminaw. Kinsa sa Paminaw. mga 12 ka apostoles ang naabot sa Amerika para sanyawan si William Goodwife? Ngano di magkakasabot? Nga ning ingon man po ka gininagod nagbikan kana nga mga doktrina mabasa sa Bado mo nagitubag ta kag apostoles nga gikan sa Wala ko apostoles. Ayaw mangutana. mangutana kag gina. Ang simpleng pangutana ko. Di arang unang pangutana na ko ha. Naaba mo'y connection sa mga apostoles ningon kag naa. Gitres up ka nako dires Pilipinas kanus am nagsugod tuig galisod pagtugan ganina. Karon sa tuig 1901 to 1906 ang kadalagi ka sa Amerika padulong dires Pilipinas si Robert Cadwell. Ang kadala si Robert Cadwell. So gikan dito sa Amerika kinsay nagdalagi kan sa Jerusalem padulong sa Amerika. Gikutlo nimo ang mga apostoles ni Kristo imong gipasuminglan. So kinsa sa 12 ka mga apostoles ani? Kasabot bisag kun saon ang imong utok lo. Kadto minusa. Di ba sukol. Hilak. Ay, kung dagan-dagan na imong debate. Nasakoy na manggali ka sa tong debate diha. Debate sukol kay ni tagab naka. Gusto ra ka dilaw. Ayaw ko lingaw-lingaw. Brad mo. Alas mura magkagbatang gamay nga. Ay, nalulipap. Nalulipap. tulo na ka oras na mo tanaw wa ka kasabot. Ngano man di ka gusto bangutan-on kay bugok ka kayo kay di ka sukol debate. Ito sa bugok. Ako lang gisiguro ang imuhang apostolic succession ba? Sukol debate. Ako lang gisiguro ang imong apostolic succession. Wa mo spiritual succession sa So, apostoles. Brad, Paminaw. di ba ka kamukaog baboy, pero nga nung na-high blood mo kang trabaho ah. Di ka mo sukol debate, dili ka magprograma, gawa na, alauna na, o niya. Unsay dili mo sukol ang debate? Musuklan pa manggali ka na kung Sukol debate. debate, karon. Imo tagtima. Unsa may nahitabo sa tong debate duha, debate tigpilihan nimo. Di sukol. Nganong motanggaman ka? Da nakigasdang pagdebate sa gilyar pa kanya nako dito sa punto por punto yang pamatudan nga ang Katoliko gitukod sa yawa perting luuya murag kahilakon nangagit ang utro bawa man ako sukli Dito ko tana, takugog ka nga, tulo na kakaw. sa Brad Debate. so kini Sukli. binot ang imong giingon nga apostolic succession nga naa mo'y connection kay pag-abot diri sa Amerika pag-abot dito sa Amerika putol na mo. Pabinaw. Gitubag ta ka. We are connected as a spiritual person. Ano di man ka sukol og debate? Mao na ang imong mga followers. Unsa man ning spiritual, unsa man ning succession nimo spiritual na? Spiritual sa kisuning tuod ta Ginoo tungod kay mura. Define what is succession. Define what is succession. Ano ko nga mo spiritual succession sa mga apostoles. Sukol ka na? Ginoo ko. Ayaw na. Nga. Ayaw na panghagi tong debate kay ngano man. Brad og daginoton ti kag debate Brad. Paminaw sa ba? Og daginoton ti kag debate. Ani ba? Paminaw sa. Paistoryahan sa ko gadali. Gusto mo ka kag debate? O lagi gusto mo ka. Paistoryahan sa ko ha. Og daginoton ti kag debate. Sa atong debate duha katong imong pamatod, akong pamatod ang pare nga Roman Catholic Church. Mao ni gisugo. Paminaw sa. Paminaw sa. Ano sa kasuko? Ay kasuko. Ani mo gulo pa sa tunggod. Sukol ko. Paminaw sa ko ba? Sa atong debate duha, ako'y afirmatibo nga pamatud-an ako nga Roman Catholic Church nga pare may gisugo sa Ginoo. Sige comment ka. Kung ibalanay pa lang ko daan, diba? Mao ba tatong niingon ko nimo nga pangutana ka nang lisod nga pangutana. Nagdebate ani sukol. Kung ibalanay pa lang ko daan nga ingon ana imong style sa debate. Di ko mo sukol nimo debate kay ngano man. Di man ko ma-challenge nimo. Og sabak sing pa ni dili man ta panington nimo. Wala batasan nimo, dili na kamay kay wala ko dito. Kay ngano? Ikadto na. Diri lang ta. Diri lang ta. Sukol. Succession. Tama na magagamit ka pag-abot ni Kristo naman ka may nga pag-connectionan pag ang Kristo. Saksi mo mga followers di mo sukol. Kay ngano dili na Saksi followers. Sukol. Sige. Wa mo ko binastos ikaw na nagbinastos in fact nasuko na kay ka tula na kay mong nangom. Dili na kasi inabaw mo. Adlo pa pangutanon ba? Daig inom sa tubig basi high blood ka. Bastos magug ka kay di ka kasabot pasabton, di pasabot ka sa. Nagbinastos ko.
Kinsa nagbinastos sa atong duha? Ako Brad, girespeto ko kay programa ni mo ni Brad. Pero kinsa may bastos ana paminaw ha. Girespeto ko kay programa ni mo ni. Pero kinsa bastos? Ikaw ang bastos kay giingnan ko nimo bugok. Gituyo na lang nako ni kay ngano hinay na kay kog tingog kusog Ay, kay nimo. ikaw ang bastos dire dili ako. Gituyo na ko ni kinahanglan ko musapaw nimo kay explain kag iska oras halos unya magsige kag komentaryo ano. Debate na to sa ano pa. Ano ha? Brad, gikan sa atong pagsugod ganina conversation hantod na alas 12 imedya ta hapit na ta magalauna. Nagrespeto jud ko nimo. Salamat Wa jud ko ningon nimo pugukan nimo oy, bubog ang pagkatao. Wala jud ko mo ana nimo. Pero ikaw ningon jud ka nako bubog. Balik-balik. So ikaw ang may batasan ani. Balik-balik naman gud ang imong pangutana kinsa ang kwan. We are talking nga spiritual. Gisultihan na lang tagad. Mao gani succession, apostolic succession. Ato tres apo ni. Hagit na lang taga og debate nga pamatun-an ako ang spiritual Mura succession. ranig nani Brad. Mura ranig nani ba nga naaba kay connection dito sa Malacañang. Pamura re isang bulan ta ka naba kay connection dito sa Malacañang bayin kag May naa. na lagi. Kaya karon og isa apo na to ang imong connection og taman ra kag So duhol. lagi debate. Eh sa man na to pagkaingon nga na kay connection sa Malacañang wala. Sukol lagi. Sukol. Susog. Wala naman tigag debate. Pamatun-an ako gawa mo spiritual succession sa mga apostoles. Ako na ko implemented. O so pamatun-an ako nga sulpot ang yung doktrina. Tay. Brad, Man imong trabaho. sa man ni atong ayaw kong dagan-dagana ang debate. Kapoy na yung istorya. Kapoy na yung istorya nga. Imo balik-balik. Naipit na ka? Ika kasabot. Naipit na ka? Dili ko wala ipit. Ay, nga nila, Hindi lang, kinsa sa mga apostoles ani naabot sa Amerika. Ang imo diha. Nga lang, kinsa nga apostoles naabot sa Amerika, ron gisangyawan sa iling Mahadlok dugay. man ka God. Mahadlok magug ka pangutan-on og balik. Kunya mo nag. Kaya ako, Brad, Ang imo mga kung magisgot lang tag sharing diri Brad, kung magisgot tag sharing diri no. Dili. Bisan pag maugmaan tag way tulugay, musugot Sige. ra magyud ko. Kinahanglan ko na po'y pangutana. Tulo na ka-oras ng utana. No, tubagas ako. Tubagas ako before ka mangutanan ako. Tubagas ako. Ang imong gibuhat, wala na respeto. Kay nga no, gitubag ta ka, balik-balik. Unsa wala respeto ito, manang wala respeto. Ako na po'y mangutana. Giingnan ko nimo Tulo na bugok. tulo na ka ka-oras ng utana. Mo nang ingo ko bugok na lang. Kay nga no, di kay ka. Baro kay ka. No, inani ba? Ako sa tubaga. Simple naman na yung pangutana. Kinsa sa mga apostoles gikan sa Amerika, gikan sa Jerusalem, naabot sa Amerika, gisangyawan sa iling gudway ana. Ano raman? Tulo ka oras. So, pa ka kasabot sa answer nga biblically speaking, spiritually speaking akong answer. Ba? Kaya ako na po'y pangutana ni mo. Wala lagi ko mangutana na mag-spiritual ba ning succession o dili. Magkakasabot. Kinsang tawhan nang nagsangyaw ni iling gudway nga mahimo siyang Kristiyanismo diha ug bargura siya giyahang Adventista. Ang gipasumangil nimo is ang Mateo 28:19. Kung basahon na to ang Mateo 28:19, apostoles ang gisugo. Lakaw ka mas tibuok kalibutan o karon. Ang pangutana kinsa sa mga 12 ka apostoles para makakonek gyud Kristo para Gini mga na mata. gitubag ha, gini na tagang gitubag. Nga ang papado ang history nilo, history of So, naabot na magpapado. Ayaw na papado. Hinganli apostoles lang. Sama si San Tomas, si Bartolome, si San Juan. Sa mga Iban yan eh. kasabot. Gibalik-balik nimo ang pangutana, ginanta ka wa pa na discover ang Amerika sa time ni Jesus Christ as a nation. O niya di Wala. kasabot na Brad, wala man ta magisgot din kung na-discover na ba ng Amerika o wala. Ang imong giingon, gusto kang tao, ilingon ko nga gibasahan ko nimo ni San Mateo 28:19. Sukol ba So sukol? pagbasa Nakakaoras na ko San Mateo 19 kay gisugo ni Kristo mga apostoles man. Pangutana na ko ani karon, kinsa man gyud sa mga apostoles ni Kristo ang naabot sa Amerika aron sa nyawan. Kinsa ba ni si Santiago, si Alpio, si Simon, si Judas, si tawag aning ni ang kinsa man gyud si Pedro, si Juan, Baro kay ka baro. si Felipe, si Bartolome, si Andres, si Santiago, kinsa ni mga apostoles Pilting maluan nimo. Di jud ka kasabot unya, di po ka mupulik pangutana. Puli-puli tag pangutana. Matubag mo ni pangutana ha, Brad. Magpapangutana na ko, Brad. Matubag mo ni pangutanan ako. Unsa makagitubag ta ka?
nga sa mga apostoles, sa times apostoles, wala pa generasyon sa gitawag Amerika niya nagawa pa na discover. No, no, no. Ano ba? Dili, wala man tayo mag-isgot dili og generasyon kung ano sa na-discover ang Amerika. Paminaw. Istoryahan ta ka nga pagsangyaw sa mga apostoles ngadto sa Asia Minor, ngadto sa Europa, dito sa Roma. Pagsulod ni Constantino, giilog niya ang panggamhanan sa Kristyanismo, pinagi siyang malaod, dahil ang mga tinuod nga Kristyan, ilang gilutos, hantod nga ang mga Kristohanon dito nga nagpadakos Biblia, nanganhag Amerika. That's why ang Amerika karon majority, dili katoliko, kay ngano, nahigugmaon sila sa freedom. Unya karon, naghimo sila gobyerno nga, gitawag liberty. Unya, gitubag ta ka nga, gitawag kinsa man ang mga tawhana group of people nga nagpadako sa Biblia, wa gitubag ta ka nga dili specific nga tao, gipasabot ta ka wa kay respeto sa tubag, kay balik-balik jud ka kano balik-balik ka karon di ka musukol og debate. Pamatudan nako walay succession spiritual ang Romano Katoliko, di musukol kay ngano maro kayo gusto rag ikaw ray mangutana sukol og debate. Di nani ba? Dalawan makita. Diba, ang akong pangutana sa yon rejud ka tanan, Brad. Simple man. Sa grade 1 section talong ano ba makasagot yun? Ya, oh. Ang akong pangutana mauni. Si Ellen Goldwhite kinsa mang tawhana karon ang nakapagkristiyano gyud niya kay dinay man gyud mo nga Roman Catholic Church may una nakapagkristiyano sa Amerika. Kinsa mang tawhana nga nakapagkristiyano nakasangyaw ni Ellen Goldwhite nga makabaton siya og pagtulunan diha og mag-organize sa iyang Seventh Adventist General Conference nagikan sa Jerusalem padulong sa Amerika. Naingon man kanako ganina basta kang tao, sa basahan ta ka. Promoto nga na-excited ko ato kung kinsang tawhana ang imong gitugan. Ang imong ibasa noon kay ang San Mateo 28:19 man. Ang gisugo diha sa San Mateo 28:19 ang mga apostoles ni Kristo. Ang pangutana na ko karon kinsa sa mga apostoles ni Kristo ni abot sa Amerika o gisangyawan ni si Ellen Goldwhite. Sukol debate kap, sukol. Tantang malahan mo di ka sukol debate. Sukol. Di ka tugan? Sukol. Di ka Sukol debate. tugan? Mo ni resulta. Marasali mo style. Bot ni nga kanang imong pag-claim nga nakay connections Ginoo. Hantod ka sa Amerika gatutuyo dito wala na kay connection. Spiritual succession, spiritual connected. Ano mag-isgot rin spiritual succession? Kasultian ta kas pagkatinuod, Brad. Brad, inani ha. Sultian ta kas pagkatinuod. Bisan pagka ng Biblia, gimemorya na nimo gikan Genesis padulong Revelasyon. Pagka wala mo'y connections Ginoo, wag yapon. Surrender ka? Surrender ka? Binaw, debate, sukol ka. Sukol debate. Sa kung lingaw-lingawa na imong debate. Kasi debate katong duha looy kita, wala kahilakon. Ana komentaryo di magali ka mo sukol kay tagam ka. Sukol. Di ba tagam? Ang tao nga nangitag rebansin pildo na. Nangitag rebansin. Murarataan ni og kanang bagadulag basketball 5-5 pagkapildo rebansin dayon. Dili na lang sa manabla sa imong pangutana-utana kay di ka mapungutana balik kay kanga magkamutubag nga ano man ikaw may kanga ibo ko dadon na imong history nga gibasa nimo librong Ellen Goldwhite ang alas 11 alas 12 alauna tulog ka oras wa pa higop hala pag bagisa ka adlaw sa kabulan patang inisgot ri ko na po'y pangutana kay ngano di magkakasabot ko kay dalawan sa tunga kong pangutana daan before ka mangutana na ko simple ra man akong pangutana tubag taka 20 minutos sa kinsa sa apostoles ano di magkakasabot si Santiago, si Juan, si San Mateo, si Alpio, si Simon, si Pedro, si Bartolome, si Felipe, si Tomas. Sama na ni. Sukol debate, sukol. Kaya sa kulingaw-lingawan ang debate nimo. Sukol debate. Kay imong mga kuano, isukol ba sukol? Na nagugugod. Armado, mahuma na ta ba? Ano naman pagtubag mo mo, magunay akong gipaabot. Sukol debate. Sukol. Ay pag sukol debate binala. Mayo ano ba na desperado na kayo mo? Na desperado ikaw may desperado. Nanti ang tubo istorya bitaw ani no.
Nag-interview ko nimo ganina kung Katoliko ba gid ang tinuod dito pa lang daan sa rito sa misa sa pagkadali. Lagi dito na komentary kadali lang ba? Nang-interview ko nimo ganina kung Katoliko ba ang tinuod sa rito pa lang daan sa misa ganina piting bagsakan na nimo. Karon pagbaluhin ko nimo 70 Adventist ako gipangutana kung kini bang sa badistang imong gibaluhin na ba ni connection dito sa mga apostolos ni Kristo. Ningon kag sa dihang na Because abot na taga-Amerika, pag-abot na taga-Amerika, di naman kakakonek sa Jerusalem, katutuyot mo talaga. Wala, because I am may connection na spiritual concept. I am talking a spiritual concept. That's why I claim that we are in English. Akong pangutan na, in English mo ka. Akong pangutan na, in English mo ka. Sir, ay kung dadaan na in English, kaya basaya rin na nag-istorya. You need to listen this. You need to know this. Kung dadaan mo English. Ako pangutana, sa may English ang nigo. Sa English ang nigo. Pamino. I will prove of you that normal na in English ka. Kaya nga naman, ang imong mga founder, Amerikano. Pamino. You're not committed on Jesus Christ. Kasabot na ko nga mag-in-English ka kay in the first place ang imong propitang mini nga founder sa inyong Seventh Adventist Amerikano. Tulog ka. Dito ka kapatid. Tulog ka. Saksi mo ha. Tulog na. Taman rag Amerika, abot Jerusalem, anay connection. Gisultihan ka gilutos papadok. Na istorya gilutos papadok. Guru po. Ito. Dahil Wednesday ako to sa session. Bintaha pas Bulawan kaya nakahatag pagplo ingon sa lolo ko na ilim godwat gikas Amerika na abo agikan sa Nikalagyo sa Israel padulong Amerika. Bisag ka na kus Bulawan. Sana kung Bulawan nga si Bulawan nakahatag na magplo kinsa mang lolo na ilim godwat sa wala mo ana ka mo mang duha ka. Wala mo nagkasinabot ang imong doktrina. Katawa na ka gusto daig bisag kinsa na lang imong ipuyok na ko ba para mawala sa apostolic succession. Tulog na po kay tulog na masilingan bro niya ikaw kay nagulog. Surrender na ka? Surrender na ka? Kung lingaw-lingawa, mura ka di bata nga galingaw pag bata ba? Nalulupa, kaon ka, may kindi. I-remove na taka kay matuog na ko masaman. Di pa ka mo biya? Gi-out ko niya. Babay, kay Iwana. Gi-out ko niya. Mga-out mo rin, way kaya. Man? Out na ba? Matuog na ta. Out mo rin. Yan ang spiritual section bisa pamatang nakuha mo koneksyon sukul diba tawa mo ron yakong yaot na ron awa mananghid ko ni mo yaot na lang yung takagay para ayaw ako di ko gusto mo out ha imor lang pagbuot lagi di ka gusto mo out po oras naman kay wana buntag na reklamo na ako sa ingon pagkag na kay connection sa Malacanang pag-abot Bohol diha na kataman debate na po sukol na debate kung kaya nimo ang common sense TV based on minister wala man kay common sense pamila sukol na debate nangid lang kunik mo yan i-delete na lang ay remove na ito para pumanta okay na wala man kay common sense pamila ang komentaryo pamila i-remove lang ka kay para okay ha wala na pamila kaya sukol debate salig na magaling kong lingaw-lingawa bikin sa mas 12 ka mga apostoles ba inaabot sa Amerika gisangawan makasiling goodbye di ba kagsabot gani ko kay makatugan ka ni musugot kong pangutanon ko niyo balik tama na migo pangutanon bisan pa debate atong gusto di ka masukol kay migo is it me you're looking for na gi-remove na ko di na kaya wala di ka naay sa badista nga nang remove og Katoliko nagpasikat po wala yung oras naay sa badista nga nang remove og Katoliko hilas hinahina ko si kaya wala nga
Oy, simi na ipit yung ko ani ba? Gawas na lang, gawas. Kay Bobian na po, tulog na Ay, ta. pagawson mo na ko. Pagawson ko na sa kong kwarto. Gawas na kay para Ang matulog na ta. Kay, Oy, oh, ipit yung ko ani ba? Magugko kay bahaw, simi ba ko kay dong?